Maayong adlaw kanyo mga kaigsunan diha ni Kristo. Kinasad si Brother Julius. So, atong tema karong adlaw kabahin kini sa existence sa Ginoo, no? Akong gisgutan karon kabahin sa pag exist sa Ginoo nga naagi Ginoo. Nya kani mga atheist, mga humanism, kani mga dili mo to Ginoo. So ako sa nirakrakan kay makita mo gud ako gud sa Facebook post nila nga di sa mo to Ginoo. Na makita sa nako sa YouTube channel nga ila gyud gi pahingusgan nga ang Ginoo wala gyud mo exist. Kung naa pang Ginoo, magpakita unta siya. Kung naa pang Ginoo, iya untay ipakita yang gahom nga kani mga katalagmana wag tangon pareha ning bagyo, linog, tsunami ug kaning mga gubat sa nagkalaing nasod nga na experience karon kaning patay. Kung napang Ginoo wag tangon unta ni iya tani pugnan di ta niya tagan og kadaot ang mga katawhan kay binuhat man katas Ginoo. Mao na ilang gi kuan attack ilang gi pahingusgan no nga wa gyud Ginoo. So di ta magsayang-sayang sa atong oras kuno. Si tag-ampo luhod diha simba matag Domingo. Kay kuway kapuslanan gyapon kay didunggon atong mga pagampo kay wala gyud kuno Ginoo. Kani mga tawhana gud to see is to believe. Nga na bitong Ginoo katong pagkabanhaw niya gikan sa iyang pagkamatay, no? Nga sa dihang ang Ginoo mi adto sa mga apostoles, no, dito sa kuan tawag og balay Rome siguro to or usa ka lawak nga diha milusot ang Ginoo sa usa ka pultahan. Unya natingala ang si Tomas, ikaw ba kini Ginoo? So nagduduha siya. Sa dihang ipakita sa Ginoo nga ang iyang linansangan sa kamot, no? Kay katong paglansa sa Ginoo, katong dagko kay mga lansang, no? Diya sa mga kamot, purting pagka dagko mga buslot tungod sa inagian sa lansang. So gitanaw ni Tomas og napamatud-an gyud ni Tomas nga siya gyud si Kristo mao ang Ginoo, ang Dios. Og dito ni siya miingon nga Ginoo ko, Dios ko. So dito pa nituo si Tomas nga sa dihang ipakita siya sa Ginoo nga siya gyud si Kristo nga gilansang sa cross. Kay kani si Tomas god kuan mo gani siya murag to see is to believe ba. Di sa mo to kung wala niya makita gyud personal. So mao ni silang mga atheist, no, mga humanism, mga dili mo to Ginoo. To see is to believe. So ningon man Ginoo nga bulahan katong wala makakita og mituo kanako. So bulahan ta nga wa ta makakita sa Ginoo mituo ta niya. Nganong inyo man ginapamatud-an gusto nyong patungahon gyud ang Ginoo mismo diha sa itubangan. Gusto nyo makita gyud nimo nga ang gahom sa Ginoo makita pinagi sa pagluwas gikan sa mga katalagman.